Ale ko sa kuan garden ni mama kay aron na itanon. Reject wa, inyo dong gibungkat. Mailan jod. Pusti dire. Buk ana. Buk ani. Pero Pilitin. Balik. mo balik mo. Nanay. Dire. Tangan pa di po ni isa diri ding. Sa minasang diri ma. Gimana tujo? Lusot ano? Siguro ang importante. Ipon. Lagi ka nanay tinuwaray. Uwag gis nanay. Tuwad gyud, tuwad. Pat yan? Taba na diha. Hala, amo ra ni maumahon. Kalian. Abot ko ito. Tabangan ako si mama niyang garden kay aron nga nay utanon. Ang kamunggay ma, naigo. Ay. Puro mo pinagkanda. Ron. Baliha ko na Brown din. bene. Baliha, ulo na po diri din. Ha? Baliha. Kamay kinatas ano ni? Ay, kani taas. Ano yan? Hindi siya magagmay. Ubos na kayo. Sige. Suko na dito. Baka tama ng dako. Dako. Ya. Dito kay mana dia kay ato mo. Oo, sayo si Baugol. Kita nga daan dia. Dito. Gardening. Buka garden ang mga tigols. Kay, Nade picture dia. Lo mga kananay. oh. Naya mong ko ano, tighakot og saging oh. Ikakot og saging.
Naggunit dirig pandayon nun. Tuwad sa nanay. Pila ba ito tikas eh? Asa? Ya. Dito na. Bagan dito. Ay dito ra. Oh, aron nga di kayo dakog. Trabaho nun. Sulod ng manok ay. Ayo ay. Grabe na kung manong ka mukugos bisig sod. Tuyoon sulod. Ay, ang dito no. Lalong. Ah. Ganina ra na ni mga video te. Bago pa. Naugsok na ni. Ha? Naugsok na ni. Hapon na muna na Ah, pag dok-dok ni mga impirmero. Wa. Ano pa? Kaapas pa dali ko. Apa? Mark, ang kabaw na diyaw. Guay. Taat bang. Itong guay. Okay. Ah, bantay ah, paglungag dito. Ako ra itong guay anak. Iwi lang. Wala na nangiwi eh. Basta ma. Kuralan. Hangin man. Bigon din ni. Oo yan. Bali anan sa. Ya. Sarap. Sarap. Ito na. Teka. Tuhod man. Oh. Balik na pagkukuangan. Fight, fight. Ang tulo ka bunga. Pang gibutan ng kuan. Silom. Silom. Okay, mo na mo trabaho karon. Bye. Thank you for watching.